Department of Health walay nakitang sayop sa hospital sa gihimong investigasyon sa pagkamatay sa usa ka pasyente nga bata tungod sa dehydration. Nagpatong-patong nga sumbong gipasaka batok sa usa ka lalaki nga mipatay sa iyang bayaw ug misunog sa balay sa iyang igagaw. Gibabagan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang gikatakdang bidding sa mga yuta sa SRP karong tapos buwan. Mga estudyante lukop nasod purgahon sa Department of Health. Mga punuan sa marijuana gipanglarot sa kapulisan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 24 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015. Ako si Glenn Sopo. Amo nang hatod ang masa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Formal nang gidonar sa Kapitolyo ngadto sa DepEd Cebu Province Division ang 6,148 square meters nga luna nga mo'y giburagan sa ilang buhatan karon. Personal nga gitambungan ni DepEd Secretary Armin Luistro ang pagdawat sa donasyon sa luna gikan sa Kapitolyo, gindugay na kining tinguha sa duha ka habig apan kanunay nga madelatar. Sunod nga tun-an sa Kapitolyo ang posibleng pagdonar na sab unya sa lote nga mo'y giburugan karon sa DepEd Regional Office sa Sudlon, Barangay Laog, siyudad sa Sugbo. Ang regional nga director sa DepEd malaumon nga pinaagi sa tabang sa Kapitolyo, mas maningkamot pa sa paghatod og maayong serbisyo ang DepEd Province Division. The Cebu Province Division would now work that now you have your home to become a cradle of excellence. It is not just good to be saying that you have now. Mipadayag sa iyang pag-uyon ang kalihim sa Department of Education sa tinguha sa Kapitolyo ug sa DepEd local heads nga ipaubos sa drug testing ang mga magtutudlo sa probinsya sa Sugbo. Jinky Rosit, Suginlimi. Way pagsupak si DepEd Secretary Armin Luistro sa laro nga ipailawom sa drug test ang mga magtutudlo sa lalawigan sa Sugbo. Kini aron masuta nga gawas sa head teacher sa lungsod sa Badian, kinsa nasakpang nagsuyop og shabu, duna pa bay mga magtutudlo ang nalambigit sa illegal nga drogas base sa talaan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission ug sa mga otoridad. Kun matuman kini, mas maayo matud pa kung voluntaryo na lang kining himuon sa mga magtutudlo aron di mayatakan ang ilang mga katungod ilabi na ngadto sa uban nga di makauyon sa proseso. But the department will certainly look into the proposal, especially if there are intelligence reports about groups or divisions or schools with these types of problems. Giklaro ni Luistro nga gidawat nila kini nga dakong hagit kung sa ingon ining paagiha malimpyo ang ilang organisasyon. Gani subli niyang gipahinumduman ang mga magtutudlo nga likayan kini aron di magatubang og silot. We don't hide because you have to remember that schools we are parents of students. So the last thing you would want is to have a teacher who uses drugs or worse, who is a drug pusher. We will prosecute, and that's why. But we have to do it carefully, because. Sa pagkakaroon ang sipadak nakigalayon na sa buhatan sa DepEd Cebu Province Division kabahin sa maong laraw. Jinky Rosit, News 5. Gipahigayon ang usa ka fire ug earthquake drill sa mga estudyante sa Cebu Normal University. Ang drill gihimo sa matag department. Gipa-demonstrate sa mga estudyante sa ilang buhaton panahon sa katalagman sama sa orderly evacuation ug duck and cover. Matod sa mga namunuan sa eskwelahan, ilang gibansay-bansay ilang mga staff ug mga estudyante sa ilang angayan nga buhaton panahon sa linog ug sunog. This is in preparation for any disasters. This is a requirement man sa any institution, and we are also doing this most especially sa College of Nursing because they will be healthcare providers later on, and they should know how to manage ingani nga mga situation. Ilusad karong Hulyo 29 ang National Deworming Day. Din 16 milyones ka mga public school students gikan sa nursery hangtod grade 6 tibok nasod ang patumaron og chewable deworming tablets sa joint project sa Department of Health ug Education. Lakip kini sa mga programa sa DOH aron pakigbatok sa neglected tropical diseases
kon NTDs. Ila kining gipaybaw atol sa ikaupat nga National NTD Stakeholder Forum nga gitambungan ni World Health Organization Representative Dr. Julie Lynn Hall uban ang mga gobernador sa nasod. Sa Pilipinas, lakip sa mga identified NTDs mao ang lymphatic filariasis, schistosomiasis, soil-transmitted helminthiasis, food and waterborne diseases, leprosy ug rabies. Ang helminthiasis kasagarang moapekto sa mga school-aged children. Mao nga nakit-ang solusyon niini ang national deworming. Matod pa papirmahon ang mga ginikanan ug consent form alang niini ug buot klaron sa DOH ang mga hiwi nga impormasyon bahin sa purga sama sa mga totoo nga duna kini negative effects ug mga kausara angay purgahon ang usa ka bata. For the warning tablets, side effects may be a sign that the drug is taking effect. And most of these are mild, that needing medication and transient, meaning in 1 to 2 hours, the minor side effects or the bad side effects go away, even without treatment. So these are transient manifestations that the drug is taking effect on the worms. Number 2, that there is no need to deworm because the child has been dewormed last year. No? As early as 3 to 4 months after the last dewormings, the worms are already back because of continuing challenges. Huwag nakita ang kalapasan ng fact-finding committee nga giumol sa Department of Health Region 7 sa issue nga giatubang sa St. Anthony Mother and Child Hospital subay sa reklamo nga nagpasagad ang mga staff niini nga maoy hinungdan sa kamatayon sa 8 ka buwan nga batang lalaki. Leslie Caminada Vestil, sugin ni May. Sa inisyal nga pag-isusi subay sa gisangat nga reklamo sa mga ginikanan sa bata nga silang Marife Elaya ug Haril Visaya, mato ni DOH 7 Regional Director Jaime Bernadas nga way nakita ang kalapasan ang komitiba sa procedure sa pagtagad sa bata nga gihimo ang St. Anthony Mother and Child Hospital. Gingo ang tanang nahitabo sa bata dunay record ang tambalanan, sama na lang sa pagdumili sa inahan sa bata nga giyong nagdumili sa pagtugot sa doktor nga sa bukog ipaagi ang pagbutang og tambal sa bata, isip pulis sa pakyas nilang pagbutang og dextrose. Gipasabot ni Bernadas nga inisyal pa ang resulta ug padayon pa silang nag-imbestigar. Everything was written and reported in the chart, and then through the questions that were inundated by the investigating committee, the fact-finding committee, they were all within the parameters of what is required of an institution to do. Duna say katungod ang tambalanan nga diun na i-release ang medical abstract sa bata, ilabi na nga threat kini sa ilang pamunuan, sama na lang sa pagpasaka og kaso. Gitambagan sa ni Bernadas ang pamilya sa bata nga mopasaka og kaso batok sa mga doktor nga nagkupot sa bata ngadto sa buhatan sa Professional Regulation Commission, kay sila ang dunay gahum sa pagsusi kung duna bagyo pagpasagad ang mga doktor. Actually, kinahanglan ang isa ka profile or referral, kinahanglan magina-ihatag dito sa natungdan. But if they will ask for patient records, dunay kuan ang hospital, especially on questions of medico-legal significance. Leslie Caminada Vestil, News 5. 16 ka mga nursing graduates sa Sugbo nakasuod sa 2015 nursing licensure exam. Siyam niini gikan sa Cebu Normal University nga dunay 100% passing percentage. Atong ilailahon ng mga top-notchers nga mihatag og laing garbo sa Sugbo uban si Andrea Patenya. Labing bag-ong garbo sa Sugbo karon mao ang pagkasud sa 16 ka mga nursing graduates gikan sa nagkadaiyang tunghaan sa Sugbo sa top 10 sa 2015 nursing licensure examination. Siyam kanila migradwar sa Cebu Normal University ug gawas nga duna sila siyam ka top notchers, ikalima na kini nilang tuig na nakakuha og 100% passing rate sa board exam. 4th placer si Daniel Suarez sa CNU. Nagtay sa 5th place si Devin Abalia sa Cebu Doctors University, Maria Regina Palatan sa Cebu City Medical Center ug Ariel Rosales sa CNU. Parehong 7th placer silang Chara Gabiana sa CNU ug Jake Taladro sa SPCFI.
8th placer silang Alicia Andales ug Christine Rofero sa CNU, Rose Cultura sa CDU ug Nika Desiderio sa Velez College. Samtang tie sa top 9 silang Jancel Buen Caloloy sa CNU ug Mary Peñalosa sa Velez. Top 10 silang Rene Laguda, Josafe Taburada ug Kathleen Tan sa CNU ug si Dan Sarnillo sa UC Banilad. Di kini ang unang higayon diin daghang top-notcher sa NLE ang CNU kay niadtong 2012, 12 sab sa ilang graduates ang nakasud sa top 10. Matod sa Dean sa CNU College of Nursing, gawas nga strikto ang ilang screening ug retention sa mga tinun-an, lahi ang ilang environment sa CNU kay sama sa high school, ilang college students, duna say class advisors. Diin i-follow up sa mga magtutudlo ang mga tinun-an aron masiguro nga daghan silag nakatunan. Ang nakalay lang gud siguro is we continue to nurture our students. Muna siya ang relationship between the students and the faculty goes beyond what is inside the classroom. And dili lang siya the usual nga teachers go to the class to teach. But ang amoa, it napa siya follow up kanang ang continuous ang relationship even outside. Gitugan sa mga CNU top-notchers sama ni ining 7th placer nga si Shara Gabiana nga niadtong nagtungha pa sila og nag-review, grabe ang pressure nga ilang nabati tungod sa taas nga standards nga gipasa kanila sa ilang mga alumni. Labi na og naka sa CNU dapat ma-pressure jud ka. Kanang naman may kanang kuan na may tradition nga every after result kay naa jud na ilay nga kamo na sad sunod. So last year gigna na sad nga kamo na sad sunod niya. Mo to karon gipasa sa namo nga kamo na sad sunod sa atong amoang juniors. Usa ka nurse ang inahan ni Shara nga maoy iyang inspirasyon ug misunod sa mga tunog niini. Plano niya karon nga mga apply sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matod ni Shara, daghan siya gisakripisyo alang sa review sama sa pag-uninstall sa iyang Facebook app sa cellphone sud sa 2 ka buwan. Pilibang CNU kang Shara kay gawas nga maayo siya sa academics, aktibo sab siya nga leader sa student council. Actually time management jud siya kay sa NSC man good pressure sa jud siya kaayo kay kanang ang expectations sa students from us grabe kaayo unya mo na kanang i-balance niya ang demands sa mga CI ka grabe sad kaayo so kanang jud nimo i-balance it time management. Ang 10th placer nga si Kathleen nagkanayon nga bisan unsaon og preparar sa usa ka tawo alang sa exam, di gyud kini hingpit nga magmalampuson kundi kini niya dunganan og pag-ampo sa labaw nga makagagahom. Duha ra ka libro nga ako ang nahuman ato nga read. So, mo trust ka sa imong self lang o mo trust ka ni God nga iyak ang tabangan. Andrea Patenia, News 5. Usa ka Hernani Cañete ang ipatawag sa konseho sa Dakbayan sa Subo subay sa iyang pagpilma sa purchase request sa Bureau of Fire Protection nga di manunta siya organic personnel sa maong buhatan. Ray Pasaporte sa Ginimi. Gipatawag ang Bureau of Fire Protection kaganihang buntag sa sesyon sa City Council aron pangayuan og katin-awan kabahin sa ilang purchase request sa ilang firefighting equipment and accessories. Si SFO1 Hobito Abilgas na mahayag nga niadtong Hunyo 16, gipatawag sila sa Bids and Awards Committee kabahin sa ilang wish list alang sa purchase request nga ilahanang naduso sa buhatan ni Mayor Michael Rama. Apan natingala sila nga dunay gipang-usab nga item sa host nga ilang gi-request nga dunay sukod nga 1:30 apan giusab kini ngadto na sa 2:30. Ako nakita sa wish list na mo ang wala ko nakita na magamit sa operasyon. So ang naanong ko is ang 100 cargo rolls na 2.5 2.5 million rolls sa fire. Ang mga gamitin kung mag-implement o additional unit na mag-reducer 100 pa sa dosimidya. O 100 na dosimidya. Subay niini, si Konsehal Mary Ann de los Santos nangutana kang Abilgas kung wa ba sila mangutana kung si kinsa ang nag-usab sa purchase request ug matod sa bumbero, wa sila kapangutana. Nasayran sa konseho nga ang nipirma sa purchase request mao si Hernani Cañete, kinsa wa ang kuna sa BFP nga ilang organic personnel.
Mao nga nagkasabot ang City Council nga ilang ipatawag si Cañete sa usa ka executive session aron pangayuan og katin-awan sa iyang pagpirma sa purchase request. Matud sa BFP, moabot sa kapinubinta milyones pesos sa kinatibuk-ang kantidad ang ilang purchase request. Ray Pasaporte, News 5. Napasakaan na og kasong murder kagahapon ang lalaking mipatay sa iyang uyab. Human suway unta nining ipagawas nga naghikog ang maong babay. King Perez, Suginlimi. Nangatubang og kasong murder si Romeo Castro. Ugwa na magpaubos og preliminary investigation bahin sa mong reklamo. Nasayran nga unang gituuhan nga nagpakamatay ang iyang uyab nga si Scarlett de Balucos niadtong Domingo sud siyang panimay sa Dan A. Lopez sa barangay Calamba. Mausab kini ang depensa ni Castro nga ang iyang uyab mo ay naghikog ug wa siya labot sa krimen. Ato dili ko to suicide. Dili ko to suicide. Marunong na sad siguro ning suspect kay para ipalabas nga suicide. Iyagi kuan siya mismo may iyagi kuan ba gigai gitahin niya sa kuan ba. But fortunately nakakita ang bata. Gipaabot pa sa Cebu City Homicide ang autopsy report sa Regional Crime Laboratory kung unsa gyud ang gikamatyan sa biktima. Gawa sa testimonya sa usa ka silingan, gisaligan sab karon sa kapulisan ang 6 anyos nga anak lalaki sa namatay kinsa nakakita mismo sa pagpatay sa inahan. Gitugyan na sa Cebu City Homicide ang dagan sa mong reklamo ngadto sa prosekusyon. Subay sila man nakuhang ebidensya ug testimonya. Ang kining bata dili man siya mamakat kining 6 years old nga bata. So kung tagaan na sa great ang iya testimony, I think lingko na nga ito akaso. King Perez, News 5. Kasong murder ug arson ang gipasaka batok sa lalaki nga mipatay sa iyang bayaw sa dakbayan sa Talisay niadtong Domingo. Laing kasong physical injury, giandam sab human niya sumbaga ang naong sa igsuon sa iyang gipatay. Leslie Camnade Vistil, Suginlimi. Napasaka ang kasong arson ug murder ang mipatay kang Manilin Sabalya nga si Alfonso Sabalya kagahapon sa dakbayan sa Talisay. Ang kasong arson subay siyang pagsunog silang panimay sa Sitio Sigera Garden sa barangay Poblasyon niadtong Domingo sa kadlawon aron unta matabunan ang pagpatay niya siyang bayaw ug ang pagsunog niya sa tindahan siyang igagaw sa Kampo 4. Musunod sa bunia ang pagpasaka og kasong physical injury kay ila pang gipaabot ang medical certificate ni Jessa Lopez ang igsuon ni Manilin. Ang physical injuries mo follow na lang kay wala pa medical certificate probably tomorrow kana regardless sa iyang pag-angkon do na may judicial system na ato gyud pasundo. Ato sa inquest proceeding giangkon ni Sabalya ang tanang sala at tubangan ni Assistant City Prosecutor Hyacinth Hadrake. Imo ni tubagon diri sa akong opisina. Ako lang itubagon lang ko lang kanang ako no ni tanan. Sa record. Wala may sumbong sa badok nimo. So tinuod ni ilang kasangil nimo pero ang musulti kay wa na miagi sa preliminary investigation giduso na sa korte ang kaso ni Sabalya. Mipadayag og pagmahay si Sabalya siyang nahimo ug andam siyang atubangon ang silot. Nakapangayo na siyang pasaylo siyang igsuon nga banas sa namatay. Akong bayaran ng kaso ako nang bayaran sa Luzon. Ang kuno ng Leslie Camnade Vistil, News 5. 148 kapunuan sa marijuana ang gipanglarot sa mga sakop sa Public Safety Company sa Dakbayan sa Sugbo. Ang mga punuan nakitaan sa Sitio Mapa sa Bukirang Barangay sa Tagbao, mga 5 ka kilometro gikan sa dalan. Usa ka concerned citizen ang mitugan sa mga nahimutangan sa mga punuan ngadto sa nagpatrolya nga mga pulis. Nakaikyas ang usa ka giilang nga leader sa Laglag Baryagang dihang gi-raid sa kapulisan ng iyang gipuy-an. Mga silingan nga nakita sa viral video sa ilang pagpangawat sa mga pasahero sa jeep mooy mipahibaw sa mga pulis. King Perez, Suginlimi. Natultulan sa kapulisan ng gipuy-an sa usa sa tulo ka mga Laglag Baryaboy sa viral video sulod sa usa ka jeep na pasaheroan. Gironda kagabi sa Cebu City Theft and Robbery Section ang balay nga gibangan ni Isidro Dabudo sa barangay Tugbungan Konsolasyon apanwa na maapti sa kapulisan ang suspect. Si Dabudo may giilang nga lookout sa pagpangawat sa jeep sa maong video. Siya ra usa.
Nayusay nga yung may pamilya mo na pilar po kadlaw. Ang suspect nagpuyo sulod sa compound ni Barangay Captain Paz Baruso. Matud pa ni Chief Inspector Senior, karon lang nasayod ng Barangay Kapitana sa kalihukan ni Dabudo. Mapito na katuig nga nagabang sayang luna. Ang mga silingan niya mo'y mihatag og impormasyon sa pulisan. Giawhag ni Chief Inspector Senior ang publiko sa pagpahibaw silang buhatan kung makita ng suspect. Uban kang Dabudo ang duha ka mga kauban niini mao sila si Apolinio Tolibas alias Botchoy o Rodel Gaban. Good citizen mo siya dito. May mag-PR, may kig-PR. Unya, during sinulog ko no, murag abunda kila dito kay naidahan kay moabot. So mao na tong augmentation. King Perez, News 5. Sukad sa miaging tuig, di na aktibo sa serbisyo ang pulis nga nadakpan nga nagsuyop og shabu sulod sa usa ka drug den sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Sugbo. Matod sa Pangulo sa Directorial Staff nga si Ray Lyndon Lawas, absent without official leave ang gihimo ni PO2 Rolito Estrobo kinsa na-assign sa Siquijor Provincial Police Office. Tungod kay milapas na sa allowed absences si Estrobo, wa na'y jurisdiction ang kapulisan sa pagpahamtang og disciplinary action batok kaniya. Ang mag-awol og kapin sa 30 ka adlaw giisip na nga nataktak sa serbisyo. Arwan kung nadawat naman na nila na ang report kay matod pa sa PD sa Siquijor, i-report na nila since 2014. Dili na interesado ang Mandawi City Government sa pag-angkon sa nagubang Cebu International Convention Center. Apan interesado niini karon ang Department of Trade and Industry. Jinky Rosit, Suginlimi. Gawas sa national government nga andamutabang pagpaayo sa Cebu International Convention Center kung CICC, gitun-an nasab karon sa Kapitolyo ug sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi ang pagtugyan na lang sa maong edipisyo ngadto sa Department of Trade and Industry. Matud sa Provincial Administrator nga ila pang gi-finalize ang presyo sa CICC, una pa kini iduso ngadto sa DTI kansang katuyuan ang pagpalambo niini. Gani ana sila karon sa pagpangita og bangko nga maoy mo appraise sa kantidad sa CICC. We're hoping that we can present the plan in about a week or two because this is budget season already. Hopefully masaka na ni para ma-take up na dito sa national for the next year's budget. Nasayran nga bisan ng Mandawi City Government nga gustong himuon kining bag-ong City Hall, wa nay plano sa pagpalambo sa CICC sukad kini naguba sa 7.2 magnitude nga linog ug sa bagyong Yolanda. Because napos na dagang concern in Mandawi like the building of the new City Hall. So dili na kay sila mo interested to pursue that. So this is the new direction na yun. Interesado sab si Governor Junjun Davide sa maong kalambuan pagtabang sa national government pagpalambo sa multi-million peso nga proyekto. Apan kung mahimo, wa sila'y mapagawas nga pondo alang ini. The President offered sila the national government will take care. Labing mayo kung atay gasto yun. Jinky Rosit, News 5. Gibabagan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang gikatakdang bidding sa maluna sa SRP karong tapos buwan. Usa ka resolusyon ang giaprubahan sa konseho alang sa pagbabag niini. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gibabagan sa City Council ang gikatakda nga bidding sa luna sa South Road property nga gikatakda karong Hunyo 30. Si Konsehal Babes Andales nangamahan og resolusyon pagpugong sa bidding atol sa sesyon kaganiyang buntag ug giuyunan sa mayoriya sa konseho. Si Andales mausab ang nangamahan sa ordinansa nga nagtugot ni Mayor Michael Rama sa pagpabaligya sa luna sa SRP. Gisabutan sa konseho nga ila unang i-refer sa Department of Interior and Local Government DILG Central Office ang epekto sa resolusyon sa ordinansa nga nagtugot sa pagdawat sa syudad ug unsolicited proposal sa interesado nga mupalit. Now, ang gibasihan karon sa kanang pagbid doon sa property sa SRP ang resolution. Okay. Now, I believe the resolution cannot supersede cannot amend or change the city ordinance atong gipasar. Okay, a resolution is mere a request. Okay, so mao na nga ni request me nga para wa bay mga legal implication unya ang atong titulo sa yuta sa SRP na mga dispendents na mga hugaw na kayo. So ni hangyo lami nga ang member sa BAC nga ipahunong sa pending sa request ito sa DILG kung
pwede ba maamindar ang atong city ordinance? Kay Nipasabot si Andales ang iyang gihimo dili angay sabton nga paglangay sa pagbaligya sa SRP. Matud niya, dili siya supak niini nga mahalin ang maong luna kun musubay lang sila sa legal nga pamaagi. 5 kadagkong kumpanya nga nagtinguhang moapil sa bidding karong Hunyo 30. Kini mao ang SM, Ayala Cebu Holdings, Aboitiz Land Incorporated, Robinson ug Philinvest. Matud ni Attorney Jeron Castillo, adunay gahom ug katungod ang dakbayan sa Subo sa pagbaligya sa SRP ug way labot ang DILG. And when you say unsolicited proposal, amo naman ang gitakol by way of discussion sa Committee on Awards. Because when there was an unsolicited proposal sa SM ang siguro ito nga sale before, i-question na sad ganina sa COA. But on reconsideration, COA said, it's okay because it is in the nature of a public bidding. So the basic mode of disposal good is public bidding. That is the most transparent and most fundamental basis to sell your property. Naama na. So, kung sa pa may question nun nga na may public bidding, man na dili man na ingon negotiated sale. It is open to the public. Ray Pasaporte, News 5. Maukat to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita. Aksyon!